Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay, nakita ko si mong mga mata nga importante sab ko nimo. Dili ko nimo luwason sa kamatayon kung dili pa ko importante nimo. Dili mo panggaon si JR kung dili pa ko importante nimo. Kung dili ka mo tunga karon. Kung dili pa ko importante nimo. Nga naman. Nga namuto nga ka man kung magkinahanglan ko si mong tabang. Nga naman! Tumag ako! Pasabta ko! Jessa, sorry. Di taga matubag ng imo mga pangutan. Tumag ako kay naglibog ko! Jessa, ayaw paghinak. Ayaw paghinak. Gusto na ko magkatabang nimo. Kana lang. Kung gusto ka magkatabang na ako, iuli na ako nga akong anak, Andrew! Sorry. Pangayo ng ulaing butang. Ayaw lang ang imong anak. Tungod kay wako'y 3 ka milyon mo ba? Buot ipasabot nga kung wa mi mahatag nga 3 ka milyon, imo na gyud ang akong anak nili ba? Oh, Pagkita ko sa kong anak, Andrew. sorry. Dili may mong ipanimpad ang kinabuhi sa imong anak. Ayaw ko patuhuang ang kinabuhi sa kong anak ang importante ni mo. Nahibaw ko nga ang 3 ka milyon lang ang importante ni mo. Huwag mapili ninyong mga lalaki. Pulos mo mga demonyo! Gusto nang bininyong duwa-duwa ang mga babae. Patayo ko sa inyong pad, pahimuslan hangtod sa inyong katakbawan! Ingunan na mong mga lalaki! Mga mapahimuslanon! Gusto na! Sugat sa sinugtanan, huwa pa ko'y lalaking nasugatan nga dili demonyo. Kamu ang niguba sa nindot ko mga plano sa kinabuhi. Mga sangayan mong Jessa, dagko. ayaw palabi. Bago ka bang nagagawa sa ospital. Unsa manghi akong buhaton aron makituong ko nimo sa kong anak ha, Andrew? Sorry, Jessa. Dili na ako ikahatag ka nimo karon. Oh, Jessa, Gusto kong bayran ng imong pag nga magkakita ko sa akong anak. Jessa. Usa lagi buhat mo. Nganong gihubo mo ang imong sinina? Hudo nga na. Naglipog na ko, Andrew. Lip na ko. Nakutaw na ning utok ko. Basta kung dili ka gusto nga maghikog ko, tutuki ko, Jessa. hagi ko, No. hagi ko, Andrew. Ayaw ni buhata si magkugalingon, Jessa. Ayaw pa pagkaubos. Ano na makuha mo ang imong anak? Wa na'y pili na ako kining akong lawas, Andrew. Kiduwaan na ni sa mga demonyo. Busa ibayad ko ni mo para sa akong anak. Jessa, isulong pagbalikan si sinina mo. Sige na. Naipaw kong nakagusto ka na ako, Andrew. Og nangandoy ka nining akong lawas. Nabuwag yun na ba? Dili ba himo mong bayar mo lawas sa mga butang nga importante kayo para nimo? Ayaw kalimot nga akong anak ka ng naan mo na gusto kong bayaran sa akong lawas, Andrew. Makakita lang ko. Gusto lang kong makakita sa akong anak. Sama si mong gibuhat sa una. Og bayaran ko kini pinaagi sa akong lawas, Huwag ko Andrew. magkinahanglan si mo lawas! Ang 3 ka milyon ang kikinahanglan ko! Dili ko luog sa mas kituhuan mo! Nga mo kaog laog na dili para ako! Ang pingin na lawas mo! Para lang sa imong bara! Kani pagkasal ka niya! Siya lang ang may katungod, ana! Ug ayaw na pahugaw-hugawi sa lain! Salpahis ka. Kung salbahis pa ko, kaganihan ko bitukob sa imong paon, Jessa. Pero wa na as kong nauna. Na may kigsaw ko kang Alex sa usalang ka babae. Ayaw ipamugos si mo lawas ako. Kay di na ko matuon. Pahis ka. Salpahis ka. Dili sinalbahis ang papaniguro. 3 ka milyon ang bilis sa imong anak. Ayaw kalimutan na. Dako-dako na lang ang kwarta. Animal ka. Ining kalibutan. Kinahanglan gamiton mo ang imong utok. Ug dili ang imong kasing-kasing. Kaya paghikog-hikog di mo, binuwag na, binugo na. Buhat tas mga tao may utok. Tanawan, kung makapat ko nagbuot ay imong anak. Unya may bawas siya, nga naghikog-hikog ka. Mugabay ang pagtanaw ka ni mo, Jessa.
Kaya tao maghikog, tungod tinili matuman ang iyang gusto. Buko! Pahiran ni mo ning imong gibuhat nako, Andrew. Pahiran ni mo mahal ang imong pag-insulto nako. Kana kung magpagkabuhi ka pa. Abi na mo, Jessa. Taas akong pag-ilanin mo sa unang mga hikayon. Pero sukad ka lang naghikog-hikog. Huwag siya maggibuhat ka ron. Gagusto ka maghikog sa kutubangan. Nasaksi ko. Migabay ka pa na ako. Makita mo nga kung buhaton ni mo, Andrew. Kita ni mo. Ginawa ko. Walang utang ko masayop sa kumangag panulti. Salpahis ka, Andrew. Kinsulto ko niya maayo. Payot siyang dako. Payot! May adlaw ka rin akong tawana ka. Dili ko kalimtan kining adlawa. Kumusta mo lakaw, Jessa? Alex, ni ano day ka? Nausa man naong mo. Oh. Naghila ka? Kan? Oh, Nganong naghilak ka? naluoy lang kong nagtanaw sa mga bata sa bahay sa gupanan. Mao na, naluoy ko nila. Unya, mupadayon ka pa ba sa pagpanagaw pug bata? Dili na nang tingali, Alex. Ambot, naglibog pa ko. May mo bang upahuay? Una ko, Alex. Okay. Sige, kay magdugan tagpanihapon karon. Sige. Klaro kay na magkakasapsyan ako. Utong lang una, Alex. Utong lang. Hello, JR. Nagkita biya ni mama ni mo karon. Huwag ako siya napasakitan. Sorry ha nga. Ako siya napasakitan. Pero kinahanglan magkamata siya sa sayop. Nga dili ba mo maghikog siya? Kanaa ka pa. Nga nagkinahanglan niya. Nganong gisakitan mo kung maayo sa sinultihan ni Andrew kanina. Salpahis yun siya. Iya kong ginsultong maayo. Salpahis. Wa ko magkinahanglan sa mong lawas, Jisa. Ang 3 ka milyon ang kinahanglan ko. O dili ko luog sa mas kituhuan mo. Nga mukha og lawag ka dili para ako. Hilas ka siya, manulti. Hilas. Hilas ka, Andrew. Makita mo ang buhatan ko. Makita ni mo. Pero unsa may akong buhaton? Unsa man? Ma, hain pa mo ni si Jessa. Naligo man tingali. Jisa! Oy! Nagpaabot ng pagkaon! Sorry nga. Sorry nga nadugay ko. Naliko na lang ko, Alex. Okay ka na? Oh. Okay na. Naunsa man ka. Mura man kag naghilak. Ay, naluo siya sa mga bata sa bahay sa gupanan, ma. Di ba, Jessa? Oo. Daghan nila mga masakit na. Ay, Jessa, kaon una. Unya na pag inom mo bugnong tubig, Jessa.
Ngano bang mahilak ka naman kaayo karon, Jessa? Tuwa naman ko ni JR nga kung una-una, ma. Naa na sab mo, ana. Maghisgot na sab mos bata. Unya, makahuna-huna na sad kag dautan, ha? Dili na, ma. Isaad na ako nga dili na ako maghikog. Good. Maghuna-una na lang ko kung unsay buhaton nga malukat si JR. Kuhaon ko siya sa pinugos nga paagi, Jessa. Ayaw na lang tingali, Alex. Ha? 3 ka milyon ang atong gikinahanglan. Aron makuha si JR. Busa. Kana ang pangitaon ta. Ha? Sa pagkakaroon, gusto kong malingaw. Aron makalimot ko sa kong problema ni JR. Ug sa salpahis mong amigo. Naglagot ka ni Andrew? Oh. Naglakot ko niya. Kung tinuod pa siyang amigo, iyang kilukat si JR aron iulit nato. Pero sa gibuhas sa animal, gihimo niyang kulateral si JR. Tarong bago nagklasiha sa pagka-amigo, ha Alex? Jessa, nasuko gyud ka ni Andrew? Oh, nasuko ko! O naglagot ko nga hapit ko magpakamatay tungod niya. Tungod siyang pagkupot ni JR. Kung may adlaw ra siya na ako. Salamat nga nakaamgo ka na. Nga dili husto imong gibuhat na paghikog. Sabay nakapausab sa imong hunahuna, ha? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!